everyone, we are now here again for our 1 minute meditation and we will talk about Kabalaka. Have you ever come to a point in your life where you don't want to do anything? Kanang wala kay gana sa tanan? Kanang gikapoy ka sa tanang butang? Kanang masking gamay lang nga butang, irritated na kaayo ka? Kanang dili ka sure sa tanan? Kanang masking simple lang na choices pero dili ka makadecide? Kanang nabala ka kag maayo basin mali ang imong madesisyonan. Kanang grabe na nimo huna-huna kung unsa dapat ang imong future. Where you realize na ang pinakalisod buhaton kay ang magdesisyon. Kanang walay lain imong nahuna-hunaan kundi kabala ka na lang. Have you ever come to a point in your life nga makaana ka lahi ra gyud ang kinabuhi sa dihang bata pa ka kaysa karon? Ngano man na? Usahay sa atong kinabuhi sa sobra na nato ka kabalaka kung unsa ang mahitabo sa atoa. Wala na ta kabantay nga hinay-hinay ginakawat ni Satan ang atong kalipay ug ang atong kalinaw. Hinay-hinay na palayo na pudta sa Ginoo. How can Satan know that we are starting to be apart from God? It is when we start to feel worried. It is when we start feeling anxious over things. It is when we just do things in our own strength without asking God's guidance or without His permission and not believing that He can do all things. Means, nawala na ang atong faith sa iya. We are just human. Siyempre, mabalaka gyud ta. Yes. But the Bible said in 1 Peter 5:8, pag maigmat ug pag magbinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob, nangita ug tukbonon. So sometimes no tungod sa atong mga kabalaka, mawala nang atong faith sa Ginoo. Maghuna-huna na lang kung unsa ba ang dapat buhaton without consulting God first. Usahay gusto nato dalion ang mga butang sa atong mga pamaagi. Then, if ma-fail, grabe nang kabalaka na atong ma-feel, ma-stress nagmaayo. I-blame na nato kung kinsa gusto nato i-blame. And the worst is that gina-blame nato si Lord usahay. So nawala na ang atong pagsalig sa Ginoo. Ug wala na jud ta kabantay na nakasulod na di ay si Satan sa atong kinabuhi. Wala na'y kalipay, kaguol na lang kanunay ang naa sa atong mga naong. Imbis na mulalom ang atong faith kay Lord, mas labaw na hinuon nawala. So just like the dog, no, they respond if makasimhot sila og something. So ginasundan nila. Same pud sa demonyo or kay Satan. If he can smell that you are anxious or nabalaka na ka, i-grab dayon niya na nahigayon para makuha ka niya, para mabitik ka niya. So sa 1 Peter 5:7 nag-ingon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. So dapat ihatag nato ang tanan nga atong mga kabalaka diha sa Ginoo kay siya man nagatiman kanato para dili tama ilog ni Satanas. And trust Him, trust God with all our hearts. Ingon pa diha sa Proverbs 3:5. So the Bible says also in Matthew 6:25-26, tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kabalaka unsa inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Tan-awa ang mga langgam, wala sila nagpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? So, mas bililhon patano kaysa sa laing mga butang, kaysa sa langgam. Tungod kay mga anak ta sa Ginoo. Gihigugma ta sa Ginoo. So kung naamay mga butang nga naka-worry sa imo karon, kung naaman kay mga butang nga gusto
Ayaw pagdali. Kung feel nimo down na kaayo ka, salig lang sa iya ha. And wait for His perfect timing. Pray, basa og Bible, talk to Him, and have faith. Maminaw siya sa imo ug tabangan kaniya niana. Ayaw pas anang imuhang kaugalingong bagahe, but instead, ask Him to carry it for you. Just hold to His promises. He never fails. Okay, so 1 millimeter space only in your life, 1 minute only in your daily life. Think and meditate about God. So that's our 1 minute meditation. Thank you for watching and see you again next time.